Kini nga kahoy, mao kini gigamit nga shampoo sa una nga panahon. O sa lang kini nga simple nga kahoy nga wahatag ipagtagad. Kini kahoyak, ginan lang kini uglo at mao kini gigamit nga shampoo sa mga tawo sa una nga panahon. Ang paagi nila nini magkuha lang og pipila ka dahon. Kumuson kini sa osa ka kabo, nga danay gamay nga tubig, hangtod nga mo lapotay. Kung makita nimo sa kadugay nga kumas-kumas mag-sticky na siya, pag mag-sticky na pwede na ibat ang sa buhok, isip o sa ka-shampoo.